Mahadlo ko magbantay bata guys kay labi na nga ning luhag. Isa nang alibang mo ma. Alip. Mainit dito guys. Kau yan na. Malaka? Malakang timpla? Kaya na dahil sa juda na ni mata. Mainitan ninyo kay nagmada Malapyo ni ma. Magtukos garden. Malapyo ma. Abyo. Kay magsusi ko sa garden. Huwag na na to. Mainit ko daan. Iban ka? Ano? Iban ka sa garden? Hindi man. Nainit na guys. Pizza 20 city na deron sa buwan sa Mayo. Rabing dali aras adlaw. Kung simana, hunyo na. Bidyan kang mama. Sama. Balik si mama sa Manila. Ha? Hindi ma. Hindi man. Malapyo ma. Nabiyo. Dara, kape mais. Ano ba ron? Kabi ko. Alian na rin kasi makabi ko. Saray. Kape na tayo. Kape gatas. Gatas, ibang kapit mo kamay. Sa may di pares sa mga gatas ganin na. Oo nga. Hindi ka mo pares ubi ko. Oo nga. Tay. Tuot man ma. Maluod din ng biko. Anong luod mo ng biko? Tapang man ma. Ha? Tapang man ma. Natabang ko ng biko. Gali kayo bang mama to sa garden? Nabangin ko Hindi po na sa garden ma. Garden. Lupa. Teresa, good morning Teresa. Good morning. Balas mama. Abdul sa biko eh. Guys, mo na dahil tsura sang batong guys. Makalipay guys kay naning kamang na. Kamang na si Ja. Gold ko sa ang pipino guys kay gipangkut-kut na Papalitan ko ni nanay og lanit kay sprayhan ko no. Kay adjust na tigom. Nga na dyan si Jatanan guys na bawag maulian pa baka ni. Karon lagi guys matukog Alicia Public Market kay mapalit ko og lanit. Tungod ani nga ang pipino. Nag-uul ko nagtanaw guys ha. Grabing guula dyan ha ni oy.
Tanan, halos tanan jud. Nganig ding dahon. So, okay, mahino na buyag. Diyan. Napoy dahon sa palidya guys, nagikut-kut na Ang lanjud day kuno pud ni isprehan guys. Kay naa gipang kut-kut man di ay. Daghang kuan tawong. Arang daghanan na ko ka lugar og tanom kay mao lagi nang nagpaslango man kog hapon. Ako ka lugar pananom, was kondisyon. Mao ni buyag daghan. A few moments later. Hi guys, good morning. Karon day guys adlong Bernes Pizza 20 City sa buwan sa Mayo. Adto de kus lungsod. Kay na ko i-claim nga kwarta sa Palawan. Dili naman na i-mention kung kinsa nagpada. Anap ko ipaliton, mapalit ko og spray sa hang tanom. Unsa ra to nay? Lanit. Inja babuno. Agabuno nay. Juan, atlas. Atlas og Atlas og riya palit na mandaan. pilag atlas. Sa kilo ay patunga alaman. Sa kilo pang atlas, sa kilo ng urea. Mapalit kag abono, urea o atlas. Kumo naman kanya na. Dana ramo Alyana ha. Hoy Alyana. Adyo mo pabujag dana ramo. Ha? Dana ramo adyo mo pabujag. Isa may pag-asa. Isa tayo mo pabalitin mo nay. Ang konra, okra sa putos. Urea o atlas. Og lanit. Lanit. Pilag lanit. Oo, ako sa kaputos ko lanit. Eh, gamag-gagmay pa mo na. A few moments later. Ikaw Alyana. Ikaw Alyana. Thank you sa ice cream. Salamat madam. Lilian sa ice cream. Felix, eh? Sa Lilian nagpa-ice cream ana. Nasuko mang Felix, eh. Thank you, Tililian. Hi everyone, majung hapon ako na depod ni si Mama Alex ug si Aliana. HCN. Kamera day diri guys nabilin kay si Terry Burns ug si Aisa, si Limbuhol ug si Janjan. Nang lakaw, mga tukong to silag pilar. Mga ligo man kuno to, nang kamera diri nabilin ako sa nagbantay sa bata. Diya ganiyang buntag paglakaw na ho. Si nanay may nagbantay daning duha. Diya ako diagi kan na ko Alicia Public Market. Diya nadugay-dugay ko, pila po ko ka oras dito kay pag-claim na kwarta sa Palawan. Grabe daghan ng claim po do kwarta. Mga na nagpila pa. Dugay po ko naka irog. Diya pag humanad to guys, lahos na lang po ko ganang munisipyo sa Alicia kay hanggi kuha ag PWD ID ni Alyana. Kalos Ginoo nang nakuha di ang ID guys. Madal naman ni og mapuslan og tinuod ba ilang giingon nga nakakuha ko og discount ani og labi na kay si Alyana na maintenance. Masuwadyan ni puhon guys og insa jud og tinuod ba jud nga na discount ni si Ja. Sumaw to, wala ko nag-vlog dito guys, basta kanang mulakaw ko, di jud ko ka video kay kanilaging kita rin sa maglakaw nga nandiya. Kani pag nagdalita, di nata kanahon na og mag video pa. Sumaw to, dapat ko gipalit, ipalit po ko gamong konsumong bugas. Manig bugas ang gipalit. Gabrihan din nga nanay, kaya dyan kitanaw madyo ba? Kaya ba sinug-old stock ko no? Diya okay man day pod. Kaya kuhan malagi midari guys. Kanang naay ilis-ilis sa Tagalog pasalitan. 101, samot lagi kong kapis lang o hinuon kay
Wanuwan man. Diya, gahapong adlaw, waday ko nag-video di ay kay nipaway ko. Kay kuan. Diubok ko sipon diya. Gihubak. Andar na paghubak. Pero mild ra guys. Minga dari mga bata dia. Ang gipahigda. Kay kuan sila alibango. Magsigluhag. Ano nga. Ako magbantay. Hangin paghigdara mo. Kay magsiglukso-lukso. Mahadlo ko magbantay. Bata guys. Kay labi na nga ning luhag. Ano nang alibang mo, ma? Alibango. Aliwaros. Para mo ka samok sige mo lukso-lukso. Nag mga damag na ba? Nagkarabagbabag maghilak. Manang higdara mo diha. A few moments later. Yung agday kog saging. Kaya nakapalit kog saging. Mukhang ka na Alex eh. Nga mutos lupakas ginamas. Charot. Kasi ganahag saging. Hilaw. Tuslos ginamos. Sa gawas. Ang butang agkuan din ni suka ni ang ginamos kung di kadyo parat. Kaso guys, way sili. Tapos lang ka na Alex eh. Ngantag saging guys ya. Kasi ganahan diha. Saging hilaw. Saw-saw sa ginamos. Lami. Lami agang suka guys kay hanghang. Mukhang kalit eh. Guys, tanawon. Akala na. Kala na dumukawon. Ma, love you, ma. Sabi. Mawa mo kumaan na dugo sabi, ma. Adi lamang kayo ang karananan. Kanday guys, kanuman akong taong ron. Di ako na pwede ngas nanay kay aral ko nung kapilit. Yung 1 man, basag duta, di pwede ugban na naman puhon. Sila sa likse. Ayaw ilabay ha, di ka ha. Si Aliana, di na makawag nga ni. Ako nagbantay din yung mga bata ah. Kapag inahan. Mawa kumaan na dugo sabi, ma. Pagyaman. Kilik si Bujag ni. Lagan. Si Aliana, walang si Day. Was dit si Aliana, magpudura. Uy! Ang tangan ni... Ang tangan na, be. Nan, hindi mo na kang ginamot si. Ini ba? Ma, Kata ko tubig yan, be. Ayan. Kata tubig mo mama yan. Dali siya, maluhi ka. Kagidinlan ko. Dali. buti. Love you, buti. Nakabaso puno ha. Ano labay ng saging ha? Di ka sayang. Mahal na bang saging kado guys. Kay saka din sa pagbagyong dito apay saging nga namunga. Kani ko di mga saging agikan ko doon Mindanao manang mahal. Ang isa kasi guys 100 kapin. 120. Buti. Para magtubig dai. Ma, Ako das gawas dai kay si tatay nagpa-review. Ha? Nah, manay ka na lamihan. Pinalit. Isa kasipi, 120. Ha? Isa kasiping saging, 120. Di siya mo nasaging son? Oh, Sa kasagi, 120. 120. Yung party saging.
Sarap guys, hindi na. Yan na pala. Monica mo rin nagibutang buting hapon. Nasapaw. Ano naman, hulog ang ginawa. Tay, Ha? isa na magkikaon. Ay, hindi ko nang muna kali mo na magparat-parat. Ihi yung Mario. Iihi ko ng Mario guys, hindi kay parat-parat. Ito tayo, sa'yo lasa tayo. Lasa lami. Tamis man, papo man. Tama yung ice cream ito. Papo. Ihi Mario ni kay patparat. Tatay Paul. Hindi ako nagpalit mo sabi pa ito. 80 lang kilo.